Mismo ang Office of the Municipal Agriculturist kun OMAG sa Alabel, Sarangani Province ang nangapud-apud sa mga corn seeds o abono kaganyang buntag June 16 sa Municipal Nursery Poblacion Alabel. 500 ka mga mag-uma ang benepisyaryo. Sumala sa OMAG, tagsa kabag sa hybrid white corn seeds ug tagsa kabag sa fertilizer ang giapud-apud isip kabahin sa padayon ng suporta sa pagpalambo sa agrikultura. Apil sa ilang nadawat ang hilo sa ilaga kay dunay mga report nga ginaatake sa mga ilaga ang mga kaumahan sa mais sa Alabel labi na panahon sa siging ulan. Gipasalig sa lokal nga gobyerno nga padayon ang ilang paghatag og suporta sa mga mag-uuma sa mais, humay, lubi, saging ug uban pang mga agricultural products ingon man sa sektor sa pangisda ug kooperatiba sa Alabel. Lauman nga mas palambuon pa sa LGU ang sektor sa agrikultura, pangisda, kooperatiba ug lokal nga ekonomiya sa Alabel pinaagi sa mga linkages ug partnership sa nagkadaiyang ahensya ug institusyon. Atol sa distribution, doon na sa gipahigayon nga daw one-stop shop sanglit dunay gihimo nga insurance application sa Philippine Crop Insurance Corporation. Naglaom ang OMAG ug DA nga mapalambo sa mga benepisyaryong mag-uma ang ilang ipangtanom nga mais ug ubang mga produkto. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.